Orange. Kamao man diay nang panit ay sa orange. Ah, nagpanit nga ako ang apo sa orange, oh. Ang sarap ana dong eh. No? Mm. Kaon di kag orange? Palangga. Wing apple. Oo, no. Hurot na imong apple. Orange na lang. Wow, yummy. Ah, kawagi kang panit, no? Unsa man na? Huh? Orange? Mm. Wing. Orange. Unsa to? Nami. Ah, yummy. Wow, very good. Sus, naukab gyud. Ah, kamao gini ako ang apo, oy. Wow. Napapanit. Ang sarap. Yummy. Wow, kamao jud panit, oy. Ah, wanay panit. No? Oh, kaon din niya, oy. Sarap. No? Eh. Kinsa may nagpalit ana? Mama, balik. Wow, si Mama di ay no, nagpalit. Wow. Yummy. Yummy, no? Mm.